A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ Himself, "I am the bread of life," He declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directress. The Paul Lines, ABS-CBN, bring you Christ the Healer. Together with our personal intentions, we lift up to God the following. For the healing of Asuncion Guaren, Josephine Retuya, Lita Manlangit, Jose Nieva Jr., Lucy Canora, Judith Escuadro, Tate Segura, Beatriz Roble, Ruben Gonzalez, Joan Tejedor, Eddie Raya, Dominga Reyes, Maria Cleofe Clarin. For the good health of Chan Chin Lam and family, Joseph and Vidal Espelita and family, Arlinda Paraz and family, Nathan Thomas Ho, Florencio Uy and family, Juan B. Sala and family, Florentino Galon, Eustacio Durano, Renato Galon, Cecilia Durano, Bacalla and Galon families, Ruben Megale Sr., Boy and Nelly Clarin. Birthday blessings for Cholet Sagaral Librando and Hener Aznar, and also to Juni Tejedor. Thanksgiving for the 5th birthday of Carmela Sofia Gallito. Blessings for all TV Mass sponsors and a donor from El Monte, California. For the safety of overseas Filipino workers and seafarers, especially for Janil Sabal in Kuwait, Barbara Pantoja in Amman, Jordan, Novelin Lofranco in Taiwan, Michelle Grace Sebumpan in the Kingdom of Saudi Arabia, Benjamin Saniza and Inday MJ in Saudi Arabia, Ramon Aliganga in Malaysia, and Norman Israel Enad as seaman. Prayers for our televiewers from Negros Occidental and Bohol, and the intentions of Beth Erasga and family. For the eternal repose of the souls of Bob and Concesa Gutianoy Uy, Conciso Go Macias, Reparina Banzon, Gabriela Rama, Linda Mata, Ludi Ocañada, Erlinda Enriquez Bienvenido, Lilia Gamaliel, Benjamin, Lucia Egberto, Jesse, Edito, Teresa, Ruth, Mary, Nicholas Sr., Ricardo, Nicholas Jr., Loreto, Lorenzana, Nenita, Maria, Manuel Sr., Manuel Jr., Bernardita, Bernardo, Antonio Sr., Antonio Jr., Fernando Banzon, Afrosidia Mabitad, Herbacio Cañas, Apolinario Cabillan, and Godofredo Ruiz, and all souls in purgatory. Maayong adlaw nga Domingo sa tanan. Dili nato ikalimod nga ang kamatayon sa usa ka hinigugma nagdalag kasubo, kasakit ug usahay lisod dawaton. Apan si Jesus sa atong ebanghelyo karon nag-ingon, "Ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi.
ug ang tanan nga buhi ug nagtuo kanako dili gayud mamatay. Mga igsuon, maghiusa kita sa pagsaulog ni ining santos nga misa uban sa hugot nga pagtuo kang Hesus, ang atong dalangpanan sa higayon nga anaa kita sa kasakit o kasubo. Back to me with all your heart. Don't let fear keep us apart. Trees grow back, looks straight and tall. So much sweet to others call. Long have I waited for your coming home to me and leave me on you lie. The wilderness will lead you to your heart where I will speak integrity and justice with tenderness we shall know. Long have I waited for your coming home to me and leave me on you lie. Sa ngalan sa mga nagsanak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo mana kaninyo. Ni atong santos nga misa, itong inumduman sa atong pangapagampo, ang atong mga kaigsunan nga mga masakiton, nga sila hikapon sa Ginoo sa iyang grasya sa kaluoy, o nga tagan sila kayuhan. Dili lang physical, kundi sa iyang sa mga spiritual nga mga panginahanglan. Maigsoon, maginulsol kita sa atong mga sala, aron mandam kita alang sa pagsaulog, nining santos nga misa. Daga kong pisala ko sa Dios nga magkagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, nga nakalapa sa dako iyamot, sa una-una sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglan buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria, kanunay kulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron niya akong iampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan ta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, ug dad-on kita niya ngadto sa kinabuhi dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, nangamuyo kami nga sa imong panabang magkugi unta kami paglakaw. Diha niya nang gugma nga nakapasibot sa imong anak sa pagtugyan sa iyang kaugalingon tungod sa iyang gugma sa kalibutan. Kini among ipangayo piragi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buyog-ari ubat kadimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Nagingon ang Ginoong Dios, ablihan ko ang inyong mga lubong
ug banhawon ko kamo, o katawhan ko. Dadon ko kamo balik sa yuta sa Israel. Ug unya, hibaw-an ninyo nga ako mao ang Ginoo. Inigbukas ko sa inyong mga lubnganan, ug inigbanhaw ko kaninyo, o katawhan ko. Papuyon ko diha kaninyo ang akong espiritu, ug mabuhi kamo, ug ibutang ko kamo sa inyong kaugalingong yuta. Unya, hibaw-an ninyo nga ako ang Ginoo nga nakigsulti kaninyo. Maoy naghimo niini, ako ang Ginoo nagsulti. Ang pulong sa Ginoo. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Gikan sa kahiladman nagatuaw ako kanimo, O Ginoo. Ginoo, patalinghuki ang akong tingog. Ablihang imong dalungkan sa akong tingog. Diha sa pagpangamuyo, diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Kung ikaw, O Ginoo, magtimaan sa mga kalapasan, Ginoo, kinsay makalahutay. Apan diha kanimo anaa ang pasaylo, aron ikaw pagkatahuro. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Nagasalig ako sa Ginoo, ang akong kalag nagasalig sa iyang pulong. Labaw sa mga gwardiya nga nagapapod sa kaadlawon. Papapot ang Israel sa Ginoo. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Kay diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug diha kaniya
kapuno sa kaluwasan, ug iyang nawason ang Israel sa tanan niyang kadautan. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Ang tao nga nagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya, dili gayod makapahimuot sa Dios. Apan wala na kamo magkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya, kundili sa Espiritu. Kung tinuod man ugaling nga ang Espiritu sa Dios anaa na sa inyong kasing-kasing. Kadtong walay Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Apan kung nagpuyo si Kristo sa inyong kasing-kasing, bisan patay ang inyong lawas tungod sa sala, buhi ang inyong espiritu, tungod kay gihimo man kamong matarong sa Dios. Kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang espiritu sa Dios nga nagbanhaw kang Hesus, siya nga nagbanhaw kang Kristo, muhatag usab og kinabuhi sa inyong mga lawas, pinaagi sa iyang espiritu nga anaa kaninyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Thy word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. You're a light unto my path. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausap kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Pusa ang magsuon nga si Maria ug si Marta nagpadalag balita kang Hesus nga nasakit si Lazaro, ang suod niyang higala. Sa pagkabalita ni Hesus niini, miingon siya, dili siya mamatay nining sakita. Naitabo kini aron kapasidunggan ang Dios. Ong pinagi nini kapasidunggan usab ang anak sa Dios. Suod si Hesus ni Marta, ni Maria ug ni Lazaro. Sa pagkabalita niya nga nasakit si Lazaro, nagpabilin siya duha pa ka adlaw niadtong dapita. Unya miingon siya sa mga tinun-an, mamali kita sa Judea. Sa pag-abot ni Hesus, nasayra niya nga si Lazaro upat na kaadlaw dito sa lubnganan. Sa pagkabalita ni Marta nga taliabot si Hesus, migula siya aron pagsugat kaniya. Apa nagpabilin sa balay si Maria. Si Marta mingon kang Hesus, kung dini ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Hinoon nasayod ako nga bisan karon mohatag ang Dios kanimo, bisag unsay imong pangayoon. Si Hesus mingon kaniya, mabanhaw ang imong igsuon. Siya mitubag, naibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw. Og si Hesus mingon kaniya, ako ang pagabanhaw ng kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi, ug ang tanan nga buhi og nagtuo kanako dili gayud mamatay. Mituo ka ba nini? Og siya mitubag, o Ginoo, mituwa ko nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga moanhi sa kalibutan. Nakita ni Hesus nga naghilak siya, ingon man ang mga Hudiyo nga mikuyog kaniya.
og natandog pag-ayo ang iyang kasing-kasing og nanghupaw siya. Hain man ninyo siya ilubong, nangutana siya kanila. Dali nga ri og tan-awa Ginoo, mitubag sila, og mihilak si Jesus. Tungod nini ang mga Hudiyo miingon, tan-awa, pagkadako gayud sa iyang paghigugma kang Lazaro. Apan ang uban miingon, dili ba gipabuka man niya ang mata sa buta? Nganong wala man siya makapugong sa kamatayon ni Lazaro? Natandog na usa makasing-kasing ni Jesus, og miadto siya sa lubong. Usa kini kalangob ug ang pultahan niini gialihag bato. Kuhaan ninyo ang bato, misugo si Jesus. Si Marta ang igsoon sa namatay miingon, Ginoo, baho na siya karon, kay upat na madkaadlaw nga gilubong siya. Si Jesus miingon kaniya, wala ko ba ikaw sulti nga makita mo ang himaya sa Dios kung motuo ka? Ug ilang gikuha ang bato. Unya miangad si Jesus ug miingon, Amahan, nagpasalamat ako kanimo nga namati ka kanako. Nasayod ako nga kanunay kang mamati kanako. Apan nagsulti ako niini tungod nining mga tawo nga niya dinhi, aron sila mutuo nga ikaw maoy nagpadala kanako. Ug human niya isulti kini misinggit siya kusog. Lazaro gula nga ri. Og migula ang namatay nga binugkusan og mga bindahi ang iyang mga kamot og tiil. Ug ang iyang naw pinutos og panapton. Madbari ninyo siya og palakta. Giingnan sila ni Jesus. Dagan sa mga Hudiyo nga miduaw kang Maria nakakita sa gibuhat ni Jesus ug mituo sila kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sunas tanan, mayong buntag kaninyo tanan. Pasalamatan tayong Ginoo nga nakatambong taning Santos nga misa, aron ato na siya mapasalamatan sa mga grasyang atong nadawat, no? Labi na ang grasya nga atong nadawat sa nangayong adlaw hasta karon, ha? Labi na gyud sa mga masakiton nga niya karon nananaw, no? Sa ilang tagsa-tagsa ka telebisyon, ha? Amo lang, no, kung kabantay mo, kada usa nato masakit kita, no? Masakit mga mga doktor. Kita na bang mga konduktor? No? So mga sakit kita, no? Mo na ilang gingon nga health is wealth. Okay, kinahanglan nga ato yung ampingan, ha? Manauban nga magpa-check up yung pirmi sa doktor, no? Sa ka babay. Natos doktor sa dok magpa-check up ko. Pag mag-check up, ingon ng doktor, okay, ligon imong lawas. Moabot ka hangtod 80 anyos. Ha? 80 naman ko. Sa tanawa ra mo pa yung pagsulti. Ambot na yon, no? Kaya mo na gingon nga inana gyud ba, no? Mo na nga kinahanglan magpa-check up yun pirmi, no? Dahil nagpa-check up sa ka-doktor. Human sa simana ni balik sa dok siya. Oh, kumusta naman? Sa dok, duha ka news, good news o bad news. Unsa may good news, yan ayo na ako sakit sa dunggan. Unsa may bad news, ya pait maging tambal dok. Nihilom na lang doktor. Kay dili man to ang imnon eardrops mo ta to. Kaya man naging ngayon, anda gid ba ha? Nanaagi na sa atong kinabuhi, no? Sus, di asawa, yung ipa-operahan na yung bana. Sus, pagkuman sa opera, no? Wala man siya tagda sa yung bana, no? Di naman siya kaayo tanawon, yung ikiyang ospital, pero napildi gyapon siya, no? Nga naman, kaigor man sila nag-opera siyang sakit sa mata, ikuha niyang katarak, sumunod, tinaw na niya pananaw, nakita niyang naong siyang asawa, nga pwerte na yung batia. Kaya nagingon nga, inaanag yun ba, no? Nga ito makita, no? Mauna nga mag-amping kita sa itong lawas, kaon og maayo, no? Ngayon mo sa una nga maglungag ang atong mga mama sa kaldero magkanon. Yang ano mutangan man ng asin sa ibabaw sa kaldero para di mahilaw. Ako ibutana na ko mamay ko, mama, nganon doon naman ay asin ibabaw sa kaldero nga atong gilungaga sa atong kanon, tiyangan kay mao naman atong sudan. Paita, no? Kaya man nagingon nga inanda gid ba, no? Mao na nga magka-relate ha. Yang una nga bantay mo ang atong pagbasag aron si manaha may tungod jud sa masakiton. Nga giayo ni Jesus, di ba? Sa miaging simana, usa ka buta iyang giayo. Ngayon sa niya pag-ayo, nagkuha siya glapok, niya iyang giayo ang mata, human niya basa sa iyang laway, no? Ang wala itong tanahon, mausa ni sa karon, ha? Nga doon naging mga material nga buta nga gamiton, although may mas high-tech na karon. Di ba? Sa una, kinunong pa mo nga mga anak ato mga mama, di ra matas balay pa anakon.
Di para karon nga package na ato na sa ospital. Di babay, hapit ang mga anak. Dali na sa ospital. Siya, ay, mga anak na ko. Nyara niya, kinuha lang kay ospital. Siya, ay, mga anak na ko. Sus, pag-abot sa delivery room, diharagin siya ng anak, spurtahan. Ni pirti niyang uwawa. Ingon taon doktor, ay nagkauwa, ma'am. Last year gani, na ibabay ng anak, dito masagdanan. Siya, mabitaw na uwaw ko, kay ako man gihapon to. Ha! Pastilan yun, no? So, masabot, inaanda yun, ha? Muna'y matag sa pag-ayo ni Jesus, no? Ikaduha, giunsa man pag-ayo ni Jesus. Kaya inyo may namduman, siya kumuayog masakiton, yan tutuan. Yan mo na gisunod sa mga albularyo, no? Sa mga baryo ba? Nga ito ta magpatambal, yan tutuan ta. Yung sa'y bahon mo kay baba. Yung sa'y initutun, malangpot, nga down sa kamunggay. No, yung sa'y sudan, utan, siya amot ay, sariagi pa man ng simana. Marusay katuan dili no, marusay mamakak ta no. Ngausay masunod sa mga anak, na mga anak mga bakakon. Napatay anak bakakon kayo ginas inahan siya. Hoy, ikaw gabiin nahog sa kas imong gigdaan na. Siya, "Hoy, bakakon ka." Unsa man itong gabiin siya? "Hoy, ako ra tong t-shirt nahog." Nya ano dako kay gilagubo. Siya nga kay ako magisulob ang t-shirt. Mo ni nana no. Nya ikaw tulo unsa may matang sa pag-ayo ni Jesus. Katong Lunes atong makit-an nga yang giayo ang masakiton even from a distance, di ba? O sa ka-opisyal, Ginoo, ayuhang akong anak, akong sulugoon nga to sa, akong anak nga lalaki nga to sa among balay. Sige, maayos siya. Bisag layo ba, no? Bisag layo dahil, kung sa itong pangayon sa Ginoo, ihatag, na magtiayon. Nato sila sa hotel, no? Sus, nag-away. Sus, ang asawa, gusto mo ang box, mitana. Sus, nanawag ta ang bana sa information. Miss, dali, ang akong asawa, nag-away mi, gusto siya mo ang box, mitana. Sa sir, di ba may katabang anak, kay personal ninyo nga away. Sa dili, para ni inyo ha, para ni maintenance. Nga naman, ang bintana, di man maabli. Naliki mo ambak siya. Pagtila, no? Kaya man nga from a distance ba? Nga makita na to nga okay sa diay, no? Inana sa atong tagsa kinabuhi. Nga ikaw pat, katong Martes, giayo ni Jesus, ang tao nga wa kalakaw. Face to face, pas-pas kayo. Sumunod si Jesus mo ayo di ay. Nagpas-pas po, no? Kabantay mo sa itong kinabuhi, magkinalamat ang pas-pas. Tulog ka laki na ginabugay. Sa grabe sa akong papa. Pwerte pas-pasa. Nagkuha siyang pana, yang ipana. Pag-ala niya, yang gikod. Nag-una pa siya sa pana. So, pas-pasa good. Sawana na sa akong papa. Akong papa, nagkuha pusil. Pag pusil niya, idagan siya, yang giwat, yang gisaw ang bala. Pas-pasa good. Yung ikatulo, wala na sa akong papa. Akong papa, ang off siya trabaho, alas 5. Alas 4 pa lang, nana siya sa balay. Nandir time. Pero manigingon na hinana ba, no? Nya karong adlaw, nag-ayo na sa Jesus og masakiton. Di lang masakiton, giayo niya si Lazarus sa iyang pagkabanhaw. Nindot kay iya yung ipakita. Nga dili iya lamang kaugalingong gahom, kundi dili kaugalingon sa gahom sa iyang amahan nga tuwa sa langit. So kung sabot, sa mga albularyo ato makitaan kung naa nila ang gahom sa Ginoo, tininood ang ilang gasa. So, ano itong sugdanan, ha? Nga naagi ang pagpanambal, basta na diha ang gahom sa Ginoo. Masahin, no? Manimbam lang tang ganahan, no? Kanabang layo kayong Ginoo sa itong kinabuhi. Sus, believe ko, duha ka man amigo. Muslim o Katoliko, suod kay sila. Ang himos Katoliko, gida ang Muslim sa itong simbahan. Sus, pag social puntahan, iyata ibilin ang sapatos. Ang Katoliko, ay, ibilin. Kaya dagang kawatan dire. Sus, nanood na. Pag-uman, ang Muslim na sa gida. Ang Katoliko sa gidas Muslim sa ilang simbahan. Pag-abos puntahan yung Muslims, ibilin mo sapatos. Ha? Mawa niya ni dire. Sa Gabalaka, why Katoliko dire? O, naging naasa man ay, no? Ang Ginoo, no? Mao na nga nag-ayo si Jesus. O, dili lang sa sakit nga physical, ha? Doon na sa sakit nga intellectual. Yan mo na yung itabog ng mga adlaw, no? Graduation na. So, kinsa may nilampos. Ang mga nagtinarong, nilampos. Ang nagbinuang, namabdos. Wa ka graduate. So, sa kainahan, bawa niya, yung anak di ka graduate. Porting suko, diyan to maestra, mundak ko sa misa. So, ma'am, unsa ni ma'am, akong anak, di ka graduate karong March, it's a dili. Nga naman, kaya graduation, April man. Nauwaw siya, no? Kaya mo naging na inana ba, no? Yan ilang intellectual. Doon na sa tayo sakit emotional. Mga igayon nga napasakitan ta. Mao ni paagi ros mga batanon nga ilang kasakit sa dughan ni paagi lang hugot lines. May nga na mga ulita, day.
Okay ra na ako dahil nga, permi ko madagma, basta ikaw ang yuta. Paita, no? Kaya hindi nga hinana ba, no? Mo na magbahay sila, no? May nang ulit tao, ma-expire nga ang tambal, nga di gamiton, kinilibang gugma, nga di tagdon. Sus, nagsugat. Ang duha nga mo nag-uyab sa unang, nga nagbuwag, nagsugat sa simenteryo. Yung naglaki, day, di ka mo dugkat. Siya nga naman, dati namatay. Siya, nga itong duha ka gugma. Wapa ka move on. Hindi ko na yung maestra, dong, spill exam. Siya, E-A-M. Siya, asa man ng X? Ma'am, oy, naka-move on ako. Kaya mo na inana, ha? Nga sa atong kinabuhi ba, no? Atong tanahon nga sa kinatibuk-an ngayon, kung doon na tayo pagsalig sa Ginoo, iyatang ayuhon sa kinatibuk-an usab. Sa nilain nga pagi, pero importante nga hugot ang atong tagsa-tagsa kapagtuo. O mo na pahinumdom sa Ginoo karon sa atong ebanghelyo, ha? Nga sa tanang ngayon nga kita nagkinahanglan siyang healing power, di ita malimot sa pagtawag kaniya. Kaysa bisan unsang pagi, iya kitang tubagon kung hugot atong tagsa-tagsa kapagtuo. Mao na nga sa atong mga sakit, physical, spiritual, emotional, tanan, iya kining tubagon kung ang atong kaugalingon nagpadayag sa tanan natong pagtuo ngadto kaniya. Nya mo na itong iyampo na itong misa, ha? Nga unta tabangat as Ginoo, di ta mawad-an sa paglaom kundi kanunay nagtubo ang atong tagsa-tagsa kapagtuo, labi na pagsalig sa gugma o sa kaayo sa atong Ginoo. Nagatuwa ko sa Dios nga mahal, mapagagawon sa tanan, magmuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Kristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanampon sa lalang sa Espiritu Santo, anak ni Maria nga Birhen, isag sa sugo ni Poncio Pilato, nilansang sa krus na matay o gilubong, ipunsan sa mga minatay, sa ikatulong kaadlaw na banhaw, misaka sa langit, ngalingkod sa to sa Dios nga amahan, nga makagagawon sa tanan. Ikag dito mubalik siya aron sa paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Ngato ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kasayuan sa mga sala, sa pagkamanhaw sa lawas, sa kinabuhing gayon. Pagampo sa katilingban. Maigsoon, magampo kita sa langit ng Amahan, alang sa atong mga panginahanglan. Kung kita mo ingon, Ginoong Jesus, dungga kami. Ginoong Jesus, dungga kami. Nga ang Diyos magdasig sa mga pangulo sa atong simbahan sa pagtudlo og mensahe sa dalan paingon sa kinabuhing dayon ngadto sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Nga pinaagi sa panig-ingnan sa kinabuhi ni Jesus, ang mga pangulo sa kanasuran makaamgo unta sa ilang responsibilidad ngadto sa ilang isig katao. Magampo kita sa Ginoo. Nga niining tuig sa parokya, ingon nga kahiusahan sa mga komunidad, mupaambit unta kita sa atong kaugalingong katakos, panahon ug bahandi, ngadto sa mga nanginahanglan natong kaigsuunan, labi na niining panahon sa Kwaresma. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang pamilya nga bag-o lang namatyan, dili mawad-an sa pagtuo, kundili mas musalig sila sa Ginoo ang tuburan sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Nga dili unta pasagda ni Jesus ang atong mga igsuong nangamatay ug ihatag kanila ang kalinaw ug kalipay diha sa pagpuyo sa gingharian sa langit. Magampo kita sa Ginoo. O Ginoong Diyos namo, mao kini ang tanan namo mga pangamuyo. Hinaot nga madawat namo kini pinagi ni Jesucristo imong bugtong anak ug among Ginoo ug manluluwas. Amen.
Maigsoon pag-apo kamo, aron ang ako inyong sakripisyo, dawaton na ta sa Dios Amahan, magkagagahom sa tanan. O Dios nga magkagagahom, dungga kami aron ang imong mga alagad, nga imong gibuhong sa mga pagtulunan sa Kristohanong pagtuo, mahinluan sa mga sala, pinagi sa gahom niining sakripisyo. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaag kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Santos nga mahal Diyos nga tunhay o magkagagahom sa tanan. Angay og matarong gayod nga magpasalamat kani-kanimo kanunay og sa tanan dapit. Piragi ni Jesucristo among Ginoo. Tungod kay siya matuod nga tao, mihilak og tungod kay siya matuod nga Dios, mibanaw kag Lazaro nga iyang higala. Ingon man tungod sa iyang gugma sa tao, nagaagak siya kanamo ngana sa bag-ong kinabuhi, piragi sa santos nga mga sakramento. Piragi kaniya ang panon sa mga anghel nga nagmaya sa imong atubangan, nagasimba sa imong kahalagdon hangtod sa kahangturan. Umahan kanila nangamuyo kami, dawata usab ang among mga pagdaig, samtang sa mapaubsanong pag-ila kami nagaingon. Santos kay ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong espiritu o pagsantos ni mga gasa aron mahimong kini alag kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Nawata kini ninyo nga tanan og kan-ah, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang parihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an o mingon. Dawata kini o panghinom kamo nga tanan gikan nini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Muwata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namanang, si Kristo bumalik Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan.
ninipaon sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga matubang og malagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ikaw nga daygon, ug amoy ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Giyata gara kanimo mangkagagahom nga mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ambong kita samahan at gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imong kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nini panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
O Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundi pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buyog-hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inig so unay. Peace be with you. Kini mga kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mulan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
Mag-ampo kita. Nangamuyo kami magkagagawang nga Dios, aron sa kanunay mahilakip unta kami sa pagkaihap uban sa mga bahin sa iyang lawas og dugo nga among gikalawat. Kini among ipangayo piragi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit nong Amahan, idawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailog niya sa kasakitan. Lungga ang pangamuyo nga mong gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug ang iya kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kaya among ipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buyo gari uban kanimo niya sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kauturan. Amen. Atong ipaabot ang atong mga pasalamat sa tanang mga ningtabang aron atong mahatod kining santos nga misa nga atong gihalad alang sa mga masakiton. Sa atong mga lectors, altar servers, Eucharistic ministers, television crew, ug kaninyong tanan nga ningtambong garon, daghang salamat. Salamat sab sa atong Mass presider nga si Reverend Father Adriano Satura sa Salesians of Don Bosco. Ang atong choir, ang Kanta Sugbo Choral. Mga pilgrims gikan sa San Vicente Catholic Charismatic Renewal gipanguluhan ni Brad Fred Barino. Ang atong offerer si Gio Gallito. Ato pong greetings alang sa mga YouTube viewers nato, sila si Eric Navarro, Roseanne Tan, Ramon Aliganga, Norman Israel Inad, Melody Suarez, Weng from Negros, and Junel Stephanie Narciso. Alang ni adtong gustong mutabang aron atong mapadayon ang paghatod sa Santos nga Misa alang sa mga masakiton, ipadala lang ang inyong mga donasyon sa Daughters of St. Paul. Ang Ginoo manaag kaninyo, og manalangin kaniyon Dios nga magkagagahom, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad ang misa lakat kamo sa gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.